Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog karon ang pista sa usa sa mga 12 ka apostoles, si San Bartolome. Ang iyang original aningan kay si Nathaniel. Unya murag didto ni siya nagsangyaw kuno sa India or Armenia. Sa pagsangyaw niya, gipatay siya isip martir, murag gisugba ni siya nga buhi. Okay ra ninyo isugba mo nga buhi mo? Di mo ganahan. Ang atong patron giputlas liog kani sa Nathaniel or Bartolome, gisugba sa buhi pa. Mga igsoon, atong iyampo ng atong mga leaders mo barog gyud unta sa kamatuoran, labi na gyud sa ilang mga kaakuhan para sa kaayuhan sa katawhan. Ang ato sa mga benefactors and donors nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, atong raffle tickets. Og sa atong mga kolumbaris, hatagan unta sila sa Ginoo og kalig-on sa pagtuo og kalambuan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Lig-una dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo pinaagi niini si San Bartolome, imong apostol, nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama, ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya miduol kanako ang usa ka pito ka anghel nga nagdala pito ka panaksang puno sa pito ka mata ug katapusang katalagman.
Mingon ang anghel, dali nga ri, ug patanawon ko ikaw sa pangasawunon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios, nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa beldo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha ka gangaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga gangaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo ka gangaan, tulo ka silangan, tulo ka habagatan, tulo sa amihanan ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog duha ka sukaran ng bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostolis sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mo, mga buhat o Ginoo. Og padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya, sa imong gingharian. Og pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom. Og sa mahimayaong kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian, maoy gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando, nagaluntad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Gipangita ni Felipe si Nathaniel o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon, sa balaod, o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathaniel. Ngari og tan-aw mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway ang naong sa langit, ang gitawag og bag-ong Jerusalem, na ako no ni 12 ka ganghaan. Unya sa ganghaan na ay mga mga ngan sa 12 ka nasod sa Israel, katong mga anak ni Jacob. Nya gasukad ko ni gitungtong ni sa mga sukaranan, foundation nga mga bato. 12 sad kabuok bato ang iyang foundation. Nya ang kada bato gisuwatan sa ngalan sa mga apostoles ni Jesus. Hay may mas importante ang foundation o ang pultahan? Og tangtangon ang foundation, wa na say balay, wa na say pultahan. So pasabot ani o sa tingalis mga meanings nga kadtong 12 ka nasod sa Israel nga gitawag og pinili nga katawhan sa Dios, na erase na to, na kuan na to siya, dili na to makaluwas. Ang makaluwas na gyud og mao na gyud lig-on nga makaluwas nato, mao na gyud ang mga apostoles ni Kristo, ang bag-ong pinili na katawhan sa Dios. Sige, lingay mong tupad na suod mo sa apostoles. Suod. Wa gyapon. O unsa may kinabuhi sa mga apostoles? Una, nagtuo ni Jesus nga siya mao ang Mesiyas. Mao nay una gyung trademark sa apostoles nga nituo ni Jesus nga siya ang manluluwas. Ang mga apostoles wa mo tuo nga sila maoy manluluwas, kung dili si Jesus gyud ang manluluwas. Kinsa may tigluwas ninyo? Si Jesus o kamo? Maayo kayo. Part mo sa mga apostoles. Ikaduha, ang mga apostoles nagsangyaw sa kaluwasan nga ilang gituuhan ngadto sa tanang mga tao.
Kamo nagsangyaw mo sa makaluwas sa atong simbahan karon. Unsa may makaluwas sa atong parokya karon? Ato ginang i-insert kanunay ang slot o ang raffle tickets o ang kulumbari. Mo ni makaluwas niya isang yaw ni napamalit mo og slot, pamalit mo og raffle tickets, niya palitan mo aning kulumbari nga gibaligya sa cooperative nilang Padersiano. Luwas gyung simbahan nato ani. Ana. Nya unsa may hinungdan nga ang kaluwasan nga gisangyaw sa mga apostoles epektibo kaayo nga mi kaylap sa tibuok kalibutan tungod kay ang mga apostoles wa magsalig sa kwarta. Wa magsalig sa kwarta. Matod pagay ni Hesus, panglakaw mo ay mo pagdalag puntil, ay mo pagdalag ilisan, ay mo pagdalag kwarta, ay mo pagdala og pagkaon. So ang kakabos yun mo'y ilang gipuy-an. Kay mao man sa gipuy-an ni Hesus. Dili yun makaluwas nato kung ang atong saligan mao ang kwarta. Kanang kwarta, ato nang himuong instrumento para sa kaluwasan. Dili nato na isipon nga mao'y makaluwas. Kaya usahay gud kita magsige matang sus ugwa kay kwarta patay. Patay yun. Ugway kwarta. Uy, mo abroad ko. Kay ni ana ra ba mi mga anak. Ug di ko mo abroad. Unsa nalay kaugmaon aning akong mga anak. Mao maday na. Di ba? Hasta gud usahay ang pare mingon sus kadaghan ba nakog anak. Unsa nalay kaugmaon. Kung di jud ko manguliktag maayo. Di ba kanang anak sa parokya ba? Kanang mga parokyano ba? Dinhi des Compostela gijutayan day kanay kanilang atong staff daan mga 50 na gud ni kabuok. Mukaon ra ba sa gyud? Onya, kana pa dihang na nag-serve. Ay, bisag mga tiwasono ng uban mukaon gyapon eh. Napay mga youth. Sos ang youth kusuga mo demand. Padir gusto mi ani. Aktibo man kayo nya. Wa may mga kwarta ng youth. Ang amo sa imong ingnon nga kamulay pangita. Hala, gasto na sa tag kwarta. Pero di ta magsalig ana. Ang atong saligan mao ang Ginoo. Muna sa pagpamaligya natong slots o raffle tickets o kaning kulumbari, moingon ra jud ko sa Ginoo inigampo nako. Lord, ikaw lagi mag-igo mo hikap sa kasing-kasing sa mga tao nga mopalit silag slot, mopalit silag raffle tickets, nga mopalit silag kulumbari. Kay ila lagi nang buhaton, Lord, luwas gining simbahan nimo. Hasta sa silang namalit. Mingon sang Ginoo, pangadji lang des rosaryo kada adlaw ay napagsigig. Unahuna ana. Ako na'y mag-igo. Ani arang-arang mo sa datong kita sana. Ang atong halin karon sa atong slot as of yesterday niabot nag 5,188. Oh, pakpak. May ang kay na. Nya ang atong raffle ticket wa pa man ikaabot 3,000, 2,663. Basin pag mukusog ni December 8 pamansad pero sige naman gutag bayad aning ato mga project sad mo nang palit lang sad mo niya. Balik-balik ka lang sad nyog palit bisan lang og kada semana palit mo usa ka ticket nya kada semana palit mo usa ka slot. Ang atong slot Kutob ra ni karong kuan kanang October 10 inig pista nato kay magkamino festival man ta. Dako-dako ra ba nig budget mga igsuon. Pero mo lagi na kamo sad aysan mo pagsalig sa inyong kwarta. I-share na lang na dire. Ang atong saligan, ang atong paghigugmaay, ang atong pagtuo. Nya unsa may mahitabo kun ato nang ipaambit ang atong mga gasa sa mas kwarta, sa atong talento o sa atong time. Matod pa ni Hesus ngadto ni Felipe o ni Nathaniel or ni Bartolome, ningon si Jesus, nasya ka, na-amaze ka, nga bisag wap ata magkita, nakita na tika dito ubos sa kahoyng igira, kay kanang kahoyng igira or mga kahoy, anha na magtuon ang mga Israelita sa balaang kasulatan. Nga, pasabot, gidayeg siya ni Jesus
Nakaingon si Bartolome, ikaw gid ang Ginoo kay bisag wa pa ta magkaila nakita naman ko nimo. Ingon si Jesus, makakita kag labaw pa ana. Kakita jud kas langit nga maabli ug ang mga anghel magsaka kanaog sa anak sa tao. Unsa may meaning ana? Kaluwasan. Nga ang tanan nga motabang sa kausa or kalihukan sa simbahan nga makapalambo sa pagtuo sama ning atong mga kalihukan, kaning atong mga slots, kaning atong mga raffle tickets, kaning kulumbari para maginis kalambuan sa simbahan ug sa iyang katawhan sa Dios. Mutabang ganita ani unsa may mahitabo, makakita gitag kaluwasan. Oh. Pero di kita mutabang ani, magsigir tag tigom sa kwarta, sigir tag pangwarta, sangko gitas gubat, sama ani ro mga dato kay mga nasod naggubat na. Sama aning ato mga dato kay mga politicians, purti na gid hinuong hangulag kwarta. Dagko kay na silang sweldo diha sa kanang naa sa executive, kanang naa sa legislative, sa atong judiciary, apil na ng mga naas cabinet members, apil na ng naas mga DPWH o uban pa, dagko kay na silang sweldo. 100,000 ginang ilang hisgutan kada buwan. Pero purti pag yung kusuga mangawat sa pipila nila. Nganuan, kay ang kwarta mga igsuon, gawas nga dili makaluwas, dili makatagbaw, makaadik na noon. Kaadik. Tanawag na kay kwarta, maadik ka sa syabo o sa drugas. Kay naman kay ikapalit. Na kay kwarta, maadik ka sa mga sugal, ka na mga bisyo. Kay naman kay kwarta ikapanugal, kasino, tari, alab, tausan-tausan, milyon-milyon pa usahay ang imong iposta, total to, sa kuy kawatonon sa ano, Nya ikatulo, maadik ka sa sex, kanang sex. Og ikaw, laki ka, sikat pangitag babae. Babae sa kab, sige sa kag pangitag, laki imong bayran. Unya, may pagka babainon ka, laki kang babainon, sige sa kag pangitag, laki para imong bayaran. Nya, babae kang tumbuyon, sige sa kag pangitag, mga babae para imong ipuyo-puyo, imo lang gastuhan. Kwarta gya po hinungdan, makaadik sa bisyo, pari ka, ngita sa kagkuan. Mao lagi na. Basta na kwarta, pero gwa kay kwarta, labi na ang imong kwarta, gihatag di mo ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan, sama sa simbahan, sama sa mga pobre, mga mag-uuma, mga mangingisda, kada dihang mga masakiton, ang imong kinabuhi, relax kaayo. Nya, layo kay ka sa bisyo, layo ka sa sala. Naani mo ang kalinaw, naani mo ang kalipay. Nya di sa ka mahadlok mamatay. Muna kini mga apostoles, sama ani ni Santiago, sama aning Bartolome, wa na gyud mahadlok mamatay. Sama ni San Pedro Calungsod, ang atong patron, atong santos dinhi sa Kabisayan, o ni Lorenzo Ruiz, ang atong unang santos sa Pilipinas. Wa mahadlok mamatay. Hilingi ay mong tupad. Na okay ra nimo mamatay ka karon. Okay? Santosonon gid ka. Mao na kay okay naman nimong mamatay karon nya kanang patay di man na magdag kwarta, ipalit na lang tanan. Unsa man yo pagpalit og slots o dihas gawas, raffle ticket diha gyapos gawas ato opisina. Pwede sad mo makapalit sa atong online banking, pwede sad ning atong GCash, pwede sad sa atong kwarta padala. Karon wa na puno na ni akong GCash, ayon lang ni gamitas GCash, pero kwarta padala, way puno-puno ipadala na nga rin ako o kaning bank accounts. Sige lang pada. Nya ang atong kuan, kulumbari, dito lang mo kontak sa atong bisag ako inyo kong kontakon o kaning atong opisina, pero dito mas nindot sa adto manggid ang processing sa atong admin staff. Panawalan ning ilang mga numero dinhi. Karon na iniingon ako, pader, di ako'y 25,000 ipalit ko ni og
usa ka kulumbari kanang 70,000 pila na lay kuwang nako. Oh, 70 minus 25 nya ang balance ko no kanus ako no nya impaso nako imo lang na i-divide 2 years ba 5 years ba depende sa imong kapasidad wa na ditso na kaana wa na na interest charge di ba nasa usa pader na ako'y kuan dire 35,000 pwede ko mo palit og 7 man na ka level sa ngato rong final nga level sa Columbari. Ako, pwede kayo. Nga ang balanse, bayari lang in 5 years. Di, gamay-gamay ra. Siya unyag akong ibaligya, naku imo sang hotdag bayad. Una pa ka makabaligya. Kaya umahuman na niya na 2 years, di, nanay naghang mo palit ana. Di iya ko nung ibaligya. Naku imo sang tiwason og bayad. Imo sa tong home nog bayad. Aron na nimo ang ownership. Nya una pa kamo baligya. Inso oy, unyag wa ko ikakas nako sayon ra kay na og naay mo palit ingna siya. Imo rong 70,000 imong gipalit. Nya mabaligya na nimo ibutang ta lang og 120,000 inig abot na nang panahon na. Di imo siyang ingnon. Tagay ko 120,000 kay i-transfer ko ni sa imo nga next week. Nya na kay balance dito nga mga 30,000. Di kadawat nimo 120, hatag nimo ditong 30, transfer di sa imo nga fully paid, imo di i-transfer niya. Di ba? Di man sa mo ka maog business diya. Ana ragon-agon. Ana ra man ang business. Mo na kamo karon labi na ning taga Compostela, Liloan, Konsolasyon, kani mga duol-duol dinhi. Pamalit na mo. Unya 5,000 ra may down payment. Ug wa mo ika down payment, pangayo lang mo usa sa inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga bana, tas kabit, pwede lagi na. Ngayo mo diha, na down ni lang, ako na lang mo kuan. Pila naman lang na, butang na to, 70,000, minusag 5,000, 65, divided by 5 years. Pila na lang imong monthly. Ako lang nagikwenta-kwentahan, pero kamaugod mo anay god. Ang punto lang ginako magtinabangay ta para sa kaayuhan sa simbahan. Kining maong cooperative namo kaning Sabpilisco, lamdag sad ni San Vicente Ferrer. Kung si San Vicente Ferrer hangtod karon dinhi nagsigig tabang nato. Ang kanang atong cooperative nakatabang na sa na dire, kita sad nakatabang sa dito. Give and take lang giding ato. Pero usa ra gyoy resulta ma-develop, mag-anam og ka-improve ang atong community nga gialagaran. Kumusta maron ang ato din his Compostela nga parokya? Nagka-improve o nagka-disprove? Nagka-improve tungod kay sige gimog palit pero dili pa gyud tanan na malit. Ato pa kining daghanon. Ako lipay sad ko nga katong akong giingon ba nga naa say na malit na to raffle tickets kay ila sang ibaligya sama adtong taga Inayawan. Pista sila karong 28. Nya gapabilin sila ditong upat ka stabs tong Inayawan Chapel. Naot pa unta atong iampo nga mahurot nila kahalin. Ako lang sa niyang i-announce og nahurot na City Health, duha ka Cebu City Health, duha sa to ka stab didto. Daghan kay na sila nya paldong sa na sila daw sa ayan. Ato lang na sila papaliton. Ako sang COVID-G nga mga kuan, dila mo kasabot anang COVID-G pero grupo na nako. Namalit sad 5 sad to ka stabs ang ilang giapod-apod didto. Nya napagitoy ko kanang sana dito sa MIPSA sa din ko ana lugara kaning ko sa to MIPSA nalimot ko ato. Basta ana na MIPSA 5 sad to ka stabs. Nya kaugma adto ko sa Alcoy Paris la. Magbit-bit na sa ko sa akong eco bag. Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagpili sa mga apostoles aron mahimong sukaranan sa simbahan ug sa kaluwasan. Kita nga mga sakop niini malaumon nga muingon, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong abli sa mga
pagpamuhat sa Espiritu Santo, ilabi na diha sa mga kalihukan, nga magpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mamahimong takos sa ilang dungog o dignidad tungod sa ilang kamatinud-anon o sulundon sa pagpatuman sa ilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga aduna untay mga programa alang sa pag-umol sa mga kabatanunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og tabang diha sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohong mihalina makaambit sa langit ng kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo dihas gugmag pagtuo sa pangaman ni San Bartolomeo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat na mo kining among gihalang, ang panupino nga among sayugan, ug ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanaan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaaturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong tapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama, makadangat kami sa mga hinabang niya, sa kangkansang dungog among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Labi na gyud ang among mga kaigsuonan nga nagmasakiton karon naa silang panimalay ug sa mga ospital. Hatagi sila sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Bartolome, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sukod man ang mahal, ang kanak ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pagpunaw niya ng dakong kalayo. Inunua siya bidaw sa kamatay na kamundo. Sulod mo ang mahal, alang kanin ipakita ko. Halos siya pagahisgutan kay ginisinupod ug mamalhinon. Pakitaon mo na ako sa hingpit mo kayo, upasad ako sa pagkamanalihon mo. Kung nakinig kasing-kasing ko sa gugma, alam ka ni Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa pasalig sa among kaluwasan niining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol. Nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo nga hinabang alang sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya makakita ta sa kamatuoran ining gahom kung ihatag sad nato ang tanan ngadto ni Hesus. So ang atong upat ka paagi nga makahatag tag financial support sa atong parokya, pagpalit og slot, mahimog weekly, at least one slot, 100 pesos. Pagpalit og raffle ticket, at least one ticket kada sad semana. Nindot kaayo no? Nya pagpalit og unit sa kulumbari og mahimo sad mamaligya sad, maka-income gyapon sad mo, nya makatabang sa tong simbahan. Kontaka lang ang atong admin staff sa Sabpilisco nga simbahan kanang cooperative. O ang ikaupat mao ang pag-support sa atong social media platforms, labi na gining YouTube channel Padre Siano Ubod, niroy 299,000 ka mga subscribers. Mao ni sige view, like, share nya. Ingna inyong mga anak, inyong mga apo, mga batanon, hilig na sila na spend sad mo og mga 10 minutes to 15 minutes paminaw mo anang waling padersiano, ha? Kung mo pa sila maminaw, pero naminaw, i-appreciate lang pod. Nya kamusad nga mga tiwasonon, sige lang gid mong paminaw. Nya i-share sad ana, ha? Nya ngato sang kuan Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Padayon tang magampo nga unta ang atong mga projects, ang atong kalihukan, magmalampuson, kay anhi sa dinhi ang atong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo.
og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang maayong balita sa atong kaluwasan ipahayag ta karon ngadtos katawhan atong dayon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo.